good afternoon. Ayong udto sa kanan ag panahon nagdangit-ngit ag langit dadekos ang pantaron payag kay emergency pag-uli adis payag kay kuan may importanteng giuli kay gawan man katay wa man mo gawas kay dang lungga na ako sa ini puli dari dugan-dugan kay magtuntok ko sang kuan ko unta ko kapayas kawan man dugan sa kulitag nga Christmas nitong tanan labi na naman yung ayok Christmas ma'am. Diya sa Valencia Danao, ka Ma'am Cherry Ulrich. Merry Christmas. Kamusta yung Christmas? Bayuan diha. Diha ni sa Mindanao, nila ni Vilma Macabalo. Nila ni Miss Nisan Alan sa CDO, mayong Pasko sa tanan. Among Pasko dari, nag-uwan man, sa family house pod na may naibibati wala pila mo ang Pasko pero pasalamat gapos na bang makagahon salamat sa itong mga mahal sa kahitasan sa isang adlaw ni Jesus Pasko silang pagkatao humad sa ilang adlaw na tauhan kamusta mong tanan na nagsugod na pod nag-uwan ganihara silang buntag sige uwan sa nila man ang mga kaudiran nga nagdulok man sa bagay 20 kuwan pa man ron 20 city Sindiay o mulurang hindi ay kaluas Ginoo nga mulurang hindi ka kalihok-lihok na rin ang uwan paganik sang ubos na nag-apoy tiwasan naghampas kaya naghampas ng kaluas ninyagi at kung balikan karon na gagapit-gapit ako kaya maglampas ako saan nag-uwan man marang pulis ako nasludan ng katay manawagan sa kustanan yung tibok kalibutan maayong Pasko sa tanan nagawas o sa sud sa Alicia o sa Bohol itaw diya sa gawas sa Saudi sang Idso Agaw Merry Christmas diya Idso Ingracia Moral kumusta Numbers and family diya sa Korea kumusta mo diya silang Pasko siguro ron sa ibang lugar o siguro po iwan so na may lugar nga lambag ako yung lugar nga naglugitom bawning kalibutan na yung magdangot-nok takalihok-lihok tungod sa uwan sa katuday ngayon na naining tubaganis na yung PM na haringan nga asa kuno ko pagpasko mga tana kaya wakong nakakita og naba ko upload sa pagpasko namang ko upload sa pagpasko atong dito ko sa family house nga ko sa Ronsong ako'y pagkadaw di ako bisita ang classmate ay so o classmate ay gagaw so kabidyo kay matugkabong silingan dari nga na ay pa-sounds kusog kay bo na magugmo nga dito kay bo mag-edit manigunghang vlog, urada-urada rami, wala edit. Hindi pa saban nila nga ilang editan. Hawa. Mo nang maglukay ko na yung mga tugtog. Kaya dito ka ba mo edit. Dito ka kuan. Uli ko dari, 23. Yung kay ba mo, pagka 23, abot. Magdama kong suman, kaya diya ito sa gagaw sa pagkakadlawan sa 24. Matong hangsuman nga daghan kayo siguro ka kita sang vlog nato vlog atong nagkalanrakas at mga suman
Ako, subagan ka na kay wa sige marites siguro ka kay ang ka makasusod. Sa nakasusod sa ang video, sabaw na sila, kasi gibuhat atong adlaw. Kanang uban mo kalit ang pangutana. Hindi mo hindi madama lamang pangutana, hindi magtanaw og say is ako. Ano nga aron makaibaw mo update mo dagan sa ko tanawa ang payag. Lili kanada na update sang payag sa tagadlaw aron kasabot. O bagajid. Hindi ko family house pag Pasko. Kita pagaling ni bunsok lura may bulana. Hindi mo tanah din sila. Kasabot daw sila susud sa ahang kuan. Kasabot naman sila nga sila tiglan pa sang payag. Kaya ganun muta naman sila bisap sa pagpasko. Diba? Hindi naman muta na itong uban. Kaya nakaibaon na. Kaya subay-bay na nga sila. Kaya mga bagong mga kuan. Wala, ginawa ko. Ang karamali. Ma'am Sara Laila Amid, Merry Christmas ay ni Sir Noel Dominguez diya sa Cebu. Kumusta lakaw sa Cebu ay uwan diya sa mga sunan sa Cebu, diya sa Dalagit, Jejin Burato Bikbik, Merry Christmas diya sa Uslob kang Ruby Provinciana. Merry Christmas po diha, tata. Kumusta mo diha, wabay uwan. Kumusta ka ba? Kamusta na lang akong tanan kay di ko kagawa sa di ko kapanghagbas, di ko kapangguna kay kauwan. Darisod, kusbay ngit-ngit kaway kurinti. Hanggang out. Hindi ako duza ng tatay ni Puli. Christmas sa kanan. Advance sa New Year sa kanan, diya sa Kagagawan, diya sa Mindanao, diya sa Cagayan de Oro. Ako'y followers diha. Miss Nissan Alan, advance sa New Year. Diya sa Liti, ng Ma'am Medina Orada Community, advance sa New Year, Ma'am. Diya day sa Dao kang Nanay Migila yung Merry Christmas, advance Happy New Year. Nanay Migila yung God bless. Kalma na, hinahinay na kuwan, magdala man ang mo. So magdala magbulam naglambag ni kay ako hang pasuno na sa ubos. Apaw Violet Armando, advance sa Pumidya. Diya sa Valencia, kang Erlin. Sa lugar sa Erlin, galing eskwela ko, no? Eskwela o kukiri. Wala pa na yun, sa eskwela. Kaya basig. Maka, Gawas Kas Garcia. Katawa lang natin kami nga ba sa dari kay Precious kay hindom ko dari duzanan kay hindom kita ko sulir dari niya mawag ako sa gawas mawag kami nga pero bahala na magkampo naman tas ano nga basket kanunay tagan kanunay ito yung mayong panglawas nakapanikay sikay para na salamat sa gulo kasi Ginoo. Nakapanikay sikay pa ko. Advance Happy New Year na 26 na 27 di ay 26. Hapit na Enero. Birthday na sa mga duha ka apo. Sana all mag-birthday na si Budoy ug si Inday. Si Budoy mag 17 na ini ko January 5. Si Inday pod mag 13 na ini ka January 3. Minuko makita baka tanig mamiso. Kita baka tag mamiso na ni bahala pang cake na naman ta malipay mga bata.
Ginaw na manog ini mo dakdak uwan ron. Ron mo uwan. Sabot ka adyo. Ang kapalas dito. Tabog man, hindi man kuhaon. A few moments later. Abi ko gabal-habal ning abot. Sa kuno ijang da buad og Carlan napisaging. Halya na. Halya na. Nida ang saging? Katong saging dagko. Katilaw tag saging sa liti. Tabang ya isa. Tanggal si Aisa di mak kagumpot ning riyang kwan mga bangat Kasi nang ring gidaay. kuana dia na sa usa ka motor kuana sa motor oh Hunda gyapon na. 125 gyapon. Agi mo isa ka motor sa liti. Maraman. to agya ko dito Sige naman kagwag motor dahil nga na di mapraktisan. Balik dyan na ko siya. libo do isda Maglibot ko ng isda. Balik dyan isa, alis dig million. Balik lagi sa kuan mahal 125 na. Registrado na ha. Lapo ka na dyan. Uy. Ayaw. Uy, uy, uy. Ayaw. Halibang na lang yung papa, mga away noon. Ingat na bag ko ang luya, bag ko nang dyan mo ko nang nilabot. Ayaw. Makapreso. Love you. Manong ko ni mo pansin ni papare. awan di ka na mapansin na ulit mo na kuana pansin Ala bilis eh. Ningag sa na. Pansin ako no. Nana mga jo ko dito sa bangan-bangan dito Mo dito siya. Nagsilabit eh. wadi O di pansin ni ko no. Kakakuan pa man, nabisi pa magtinangkan sa isang da. Tabangi. Ito, Carlan. wa ko ka kuag karlan lagi kay wala Hinog na po ng saging ha. Uwi na baragan. wa ko makangatubuki kay kusugod ambon-ambon do na uwan Grabe. Nadyo ko yung baktas Pasalubong kag Manila Sa saging. mga kuwag saging nga, huwag ka na ito sa bukid. ko sa Mumbai Mapagaling. Tao, tay, sa Ubay Bowl Tsa. Ubay Bowl dito ka ka Labit eh. Kali, alis siya buli. Nagsilabit eh. Mantay ka na sa tay, mantay ka sa tay. Ligo din ha. Sakto dito, bas ni. Di agi andam do dyan ni mo ni ha. Ang sali. Tayo nga mag-on-uwan. Yan drama ni mo. Ito ba? Wa man si Iwan ha. Iwan? Oo. Tabangi kini. kini mga sanina ni tanang alit sa niya dito sa kwan Sana all mga salina ko ng ali. Kaya mga kita eh.
Ito, wala putangan ng tubig to. Tsa. Eh, Kasi mo tutaglo. Papapari. nasuka man ka. Sa mga gikaon ni mo. Sa mga imong gikaon. Numusi budi ka. Ato ka tayo na biyang basa tayo. Balik siya. Lakad dito. Ano tayo ta, malimos na tayo. Ano na Mamasko. Paskuan, New Year. Mamas ko mo? Ikaw una. Ta, kitang duha. Ikaw tingkanta. Magkatuod, bitch ka yan. Nagliwak kayo ban. Ikaw tingkanta. Ikaw, Bito, tingkawit. sakay sa series po, di na nila magtikang. Di man minga na makanta ra, mag-practice na mo. Matag man. Di ba yung matagag ko yung nga na. Lagi wa dyan mo kung supandang. Ya. Magka-kaspagbagtak man niya. Manipa maka. Ayan pa. Mga po din, mga po din. Mapod. Mapod mo man ang motor ra. Malo nyo na motora na. Team Uy, X. maato pa na sa Rosie, oy. Jama-jama. Laju ra ka sa Rosie diha. Practice ay. Kaya ba kapadagan nga nay? Kamao pa ko di class, aw. Bijog nang hangin diha, di ko kamao di class. Lami ini oh, kani. Mado ni. Nguling si Ali ha? Ha? Bigla yan, ano na karoon? Di man ma. Ngayon ulit. Desi na si Precious siya. Pakanin sa lamang ka. Uli na po. Ay, arong may, Para to sa bukang karoon, alabang. may. Usapon na ma. Di, timpla. Timplahin na ka. Dua ka kutsara. Pakanin ko nung iburi, pinakakuan. Di, ang yung magdoktor ka kuan, kanang natural dyan ka na, masuka. Waday uwan na to bay. Uwan lagi. Mo lukop ni uwan. Di ka nag... Saging mo. May sagis liti. Kitawas liksi. Di Baka nang udzap, sa tulad ni tabuk dagto. dapat ko na buwan. Ikaw buwan balik 1/4. Malipay ako. Malipay tabi nag nay. Ni palit sa kagingan mamali, kaningon man to. Ano naman? Sabi nga ali. Ang kijang saging kayo lalami ka ng saging. Yung ano mo ay kay mga dura kong sandawin. Hindi na mo kakinis ang saging na. Hindi man magalang. Isang dawin ko nung nga, Joy. Isang dawin. Luto na. Ay. Kana magluto na. Kagugop na. Kaya sa pa na. At ang inaog kayo matagakan ang ginisa. Kumutra bag saging. Aw ginamos. Saging po. Pag malutog siya, ginahumot na. Kanina. Kumutra sa tagong sud. Ay, muto sa tutong Ani kamay. kahit atong tilawan ikan sa kay lami sa saging sa litim. Basig kuha na, basig ka ng bra, basig katong saging nga. Basig saging po rin na gahi sa hilaw. Dili ko luto. Na. Pas katipunan basaw nang nailad ta. Ilad jud katipunan oy. Dagko ka sa pagdungag pa. Humok. Luoy rong spirit. Ginoo ko, kompleto. Hindi sa saging. Isa kasi pira na, o na kabulig. Dahil na kay ang lamisam katagod. Lah, Hala, magdungag. lakaw sa tayo. Ginamos. Where are you going, manams? Putong kam. Putong kam. Kay, Kuan ko sang kaya kung pinaskuhan ng bi. This one.